Atong gisaulog karon ang kapistahan sa may mayaon nga pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, ang yang transfiguration. Nya ayaw mo kahibulong kay talagsaon rani nga masaulog nato ang transfiguration sa Domingo kay wa mo gani maapil sa atong Sunday kuan nato kalendar, no? Kay officially sa atong simbahan ang atong pagsaulog sa transfiguration, paghandom sa kausaban sa panagway sa atong Ginoong Hesus nahulog man og Agosto 6, August 6 mo guna iyang kapistahan. Nya karon kay naatol man ron nga August 6 marong Domingo unya Lord's Day maron adlaw sa Ginoo. Nya kay ang atong gisaulog ang iyamang kausaban, may pagkausab siyang panagway. So muna nga karong Domingo atong gisaulog ang iyang transfiguration. Okay, nakasunod na ta. Okay. Unya ikaduha na tong ipangutana mangisod, tinuod ba gyud ni siya? Ano bang misanag yang nawong, yang sinan na puti nang wa na tinuod ba gyud ni siya? Tinuod. Ngano man, naamay mga saksi, mga igsuon. Gani sa Ebanghelyo, gipadunggan ta, nga ang ato Ginoong Hesus iyang gidala si Pedro, og duha ka apostoles, si Santiago og si Juan. Nahimong saksi, o gani sa ikaduhang pagbasa, mao gyud ni ang gisulti ni Pedro sa ikaduhang pagbasa, nga gikutlo sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Naklaro ninyo to, second reading? Gisaysayan ta ni Pedro nga kining pagkausab sa panagway sa ato Ginoong Hesus tinuod kay diha sila ug nakita nila kining mao nga timaan sa kahimayaan. O gani mga igsuon, ang ato'y pangutana ani mao ni kaning pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Hesus nga nisanag yang unsa man is this magical, unsa may tumong nga iya man gipakita sa mga tinun-an, unsa may tumong aning tanan. Usara unsa man aron pagpahinumdom o pagpasabot natong mga katawhan mahitungod sa kahimayaan sa Dios. Di ba ang atong Ginoong Hesus miani man siya, nahimong tao, pure, matuod nga tao, aron sa tawhanon nga pinulungan, o tanhawon nga lingwahe, mapadayag niya ang dili makita nga Dios. So ang kahimayaan sa Dios. O gani mga igsuon, ningon pagutang ang pag-ani sa atong Ginoong Hesus, mao ang paghingpit sa kabuhatan sa Dios. Nganong hingpiton man ta, tungod kay sa sinugdan, sa wa pa makasulod ang sala, hingpit magyud ta. Mao bitaw na ang kalibutan natong gipuy-an nahimong paraiso. Paraiso nato ni. Nga diin masitag paraiso naa na ang tanan. Na ang atong kadagaya, kahimayaan. Kay naa man tagapuyo sa kahimayaan tungod kay ang pagpadayag sa Dios sa iyang kahimayaan maison iya maning gipaila o gipadayag sa iyang kabuhatan. Mao bitaw na nga kining kalibutan nato gipuy-an, the universe we live in, unya mi culminate natong mga tawo nga iyang gibuhat sa iyang larawan o kasamaan, mao ni ang pagpadayag sa iyang kahimayaan. Pero nawala nato kining maong pag-alamgo, nawala nato kining mao nga panan-awon, nawala nato kining pagpanabot sa diha nga napukan ta sa kaaway sa Dios. Mao bitaw ng timaan nga pagkapukan nato, wa na ta magpuyo sa kahimayaan. Munang ang paraiso, munang nangandoy na ta sa paraiso. Pananglitan kana nangandoy ta menta Father og malinawon natang kalibutan. Nganong nangandoy man ta ana? Kay gubot man ta. Menta Father, maayo ang atong mga relasyon sa usa-usa. Nganong nangandoy man ta? Kay nagkalagyo man ta. Nya kani mong panganduya bisan mo nagipasabot og paraiso. Menta Father nga halawanay kayo atong pagpuyo di na ta mabalaka kung sa atong kanon.
Ngano man kay kadaghan kay pagkaon sa kalibutan, daghan pong gipanggutom, nganong dagway. Muna timaan nga nawala ang paraiso. Muna nangandoy tani ini. Muna gipangandoy natong mga tao. Muna nga mianhi atong Ginoong Hesus aron nga ma-restore ta sa mao nga kahimayaan mga igsoon. Nga nagisgot tag kahingpitan atong Ginoong Hesus kay mao man ni ang panan-awon nga gipakita sa Old Testament people. Kabantay mo sa first reading nga gikutlo sa basahon ni propeta Daniel. Unsa may giulagway nato dito nga si propeta Daniel nakakita sa kahimayaan sa Dios. Nakakita sa tao nga masdas ang trono, masanag kay nga tanan. Nya kaning gisgutan ni propeta Daniel, mao man ni ang nakita sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. That is why ang atong Ginoong Hesus men katumanan ni siya sa gipangandoy nga kaluwasan sa Old Testament people. Aron pagpahinumdum natong tanan mga isod, kitang mga Kristiyanos, akong balikon, katawhan ta sa katumanan. Nya kini mga igsoon gipakita nimo ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesus mga igsoon aron nga ang tanan nga makadungog ug mutuo ni ini magkinabuhi ta sa mao nga kahimayaan mga igsoon. Because truth is kita daayang mga tao mao man di ay ang ekspresyon sa kahimayaan sa Dios. Mao nang gibalik ta ni ini. O gani atong nadungog sa ebanghelyo mga igsoon no? Nga sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Hesus, dunay duha ka tawo nga nakita nilang Pedro. Kinsa man ning duha ka tawo? Si Moises o si Elias. Now, kinsa man ni si Moises maigsoon, mauni siya ang tawo o figure, imahin, nga diin in the Old Testament people, ang Dios nagpakanaog sa iyahang balaod. Muni katong 10 Commandments, Decalogue, aron nga mo'y mahimong balaod sa tawo. Siyang pagkinabuhi sa kalibutan, magiyahan siya, aron nga siya maghimaya sa Dios, pinaagi usab sa paghimaya sa kaugalingon, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Munang ang 10 Commandments, relasyon sa Dios, relasyon nga to sa isig ka, tawo. Muna nga, tahuro nimo ang imong amahan og inahan, munang dili ikiha. Mo man nagitudlo ron. Saon nga mga anak dili na muobey sa ilang ginikana, wa nay tahod ipa-DSWD may baron. Munang nagpadayon ang nga wala ang paraiso nato mga igsoon. Na supposed to be kita nga mga Kristiyanos may igsoon gipadaygan ta niini aron unta makat-on ta pagtuo. Pagsalig sa atong Ginoong Hesus nga siya mo ikahingpitan sa mao nga balaod sa Dios. Unya kini dayang 10 Commandments nagasukad din na sa pagtulunan sa kinabuhi sa gugma. Gugma. Na sa ato pa kung nahigugma ta sa Dios, dili nato magdita maghimog laing Dios sa atong kinabuhi. Pero sa may netabo ron, nahimo mang Dios ang kwarta na hinuon nato. Munang astang Santo Niño, daghan na noong Santo Niño. Nay Santo Niño de la Suerte, gapuyos og kwarta, kaya aron daghan tag kwarta. Napoy Santo Niño greenan, kaya aron swertihon sa negosyo. Wa na gahimo na tag mga kwan mga igsoon, mga imangin o nga Dios. Usara man ta lang Santo Niño ang atong Ginoong Hesus, pero wa ta kabantay ana. That's why atong bugkuson ang atong pagtuog pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesus may kay mga Kristiyanos man kahata. Nya usaray Kristo, dili daghan nga Kristo, usara. Nya kinsa man pud si Elias, mao ni siya ang figure o imahin sa gitawag sa mga propeta nga gipadala sa Dios. Kinsa man ni mga propeta, mao ni ang mga tawo nga nagiya og nagtudlo sa katawan may tungod sa kabubuton sa Dios ug nagapanaway sa atong mga buhat nga supak sa kabubuton sa Dios. Nya mo ni atong Ginoong Hesus sa mo'y gahingpit ni ining mao nga
prophetic culture. Nga siya mao ang tanang nga gisgutan dahil sa propeta og ni Moises gapunting sa atong Ginoong Hesus. Mabita ng mga igsoon aron nga mahibalik ta ngadto sa ato ang original form nga mao ang expression sa kahimayaan sa Dios kay kita man day ang pagpadag sa mong kahimayaan munang dinhi atong nadungog nga dunay panganod nga mitabon sa mga tinun-an nga nakadungog sila tingog. Unsa tingog ga? Mao kini ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Kaklaro anak. Mao na nga kung tinud-anay nga nagtuo tag Dios, mamati gyud ta ni Kristo. Pero sa manitabo naton mamati pa man tag daghang mga pagtulunan hinuon ron. Kana bang mga chismis ba, mga marites? Anong mamati man tanan? Usay makuha na to, anak. Manamay tabo, muna magpadayon nga maputol ang ato ang maayo unta nga relasyon. Tungod lamas mga marites na nga guba ta. Nga nung mamati man ta. Na kanang gapalap na kanang mga marites may suon, mo na sila gipasabot atong 2 ka Domingo nga milabay ka mga sagbot. So kung mo sunod taan ang kultura ha, atong gihimo atong kaugalingon nga sagbot. Pero kung musunod tas kultura nga naminaw sa atong Ginoong Hesus, mao tong trigo ang maayong binhi. Nga mauusab unta kini. Ang may tabo natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Mobitaw na nga, kining kausaban sa panagway sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon, nahitabo ni tungod sa iyahang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya, unsa ba pasabutan ang kausaban sa iyang panagway? Nga mo nagingom siya nga, bisan tuod og nagpuyo sa dinis kalibutan, apan ayang pagpakabuhi sa kalibutan, dili alang sa kalibutan, kundi alang sa gingharian sa langit nung amahan. Mabita na ang iyang mga pagtulunan, kano'y gisintro sa pagpahari sa Dios. Na kini mga igsoon, nakapahinumdom na ako ni doon mong Santa Teresita sa Batang Hesus. Di ba, ni Arne mato nato din, ni bisita man to. Si Saint Therese of the Child Jesus, sa atong simbahan, gitumbok nga maoy patrones sa misyon. Anong napatronis mo sa mission nga munga man to siya? Wa man to galakaw-lakaw. Kaya di ay mga igsoon pagpahinumdom natong mga Kristiyanos, matinunan sa atong Ginoong Hesus nga we are on a mission. Unsa may mission nato? Ang paghimaya sa Dios pinaagi sa atong kinabuhi. Mabita tong unsa giingon ni famous kaayo nga pagtulunan ni Saint Therese, puy-an nako ang langit nga niya pa ko dinhi sa kalibutan. Nagyunsa man niya pagpuyo nga naaraman siya sa kuan sa nanire deng human unsa iyang gibot manghugas raman siya sa mga kubyertos. Pero tanawa tungod kay gapalangit siya giayo ginaghugas ang mga plato ubang mga kuan. Mo din na magpalangit mga igsoon. Sa atong mga day-to-day nga mga kalihukan, ato ning tan-awon gapalangit ba tani ini? Na tanawan ng mga tao nga dili magpalangit, manghugas og plato, di ba bisag naapay galata panakan okay na og imo bambadlongon nasuko. Bantay mo. So ato na mga ordinaryo nga pagkinabuhi. Manilhig ka, tanawon nimo nga gapalangit bakang nanilhig ka. Kaya kung gapalangit ka, ayuhud, gano'n mo silig ukitong, gano'n kaya araw mahinlo, yun ang tanan. Pero wag ka gapalangit, sig magulbol, sa mga tawanan niya, sig agi-agi din niya, siya po, di agi po. Dili ba? Maunay kapuyos langit, mga igsuon. Kung kapalangit ka nga galakaw ka sa dalan, kita kag palot sa saging, palot bitawag anak, panit. Palot ba? Imong puluton. Kay basin unya og inya imong ilabay ibutas basurahan, kay basin niya naay makatunog unya anag madali na siya matuto niya ng ulo. Mayo ba diso kamatay og ang ulon? Mao nay gapalangit mga igsuon. Pero kanang wala gapalangit, bisag no parkingan pag yun ang tungod. Mao na.
Klaro kay na. Tanawan ng mga taong kapalangit, karong Oktubre, mingo na lang, ay ko tagain yung kwarta ha, kay kapalangit ko. Pero mga taong nga kapalangit, wapo na ko ni pangayua, may nalamang po ni, gihatod ko ni nako. Nya, usaon na ito pagpadiyag nga nausab ang atong panagway. Mabita ng kining transfiguration sa atong Ginoong Hesus, mga iso, ni trans, ato panipataas ang iyang consciousness, ang iyang pagpuyo nga kapalangit, maumanta ni. Ang kinaiya natong mga Kristiyanos, kay ginaingon magani diya sa bunyag. Unsa gingon sa bunyag? Nga kita ang mga gibunyagan, gipakatao na usab. So born again. Nausab ang atong panagway. Munang pangutaan na dagnito o bataan ni. Unya nga atong kausaban sa panagway, may dili ordinaryo nga kausaban. Nga naman, kay gitawag man tag Kristiyanos. So in other words, ni transfigure ta ngadto ni Kristo, mobitan ng bunyagan ta aron mahimong. Unsa man ang mahimong Kristiyano, di ba mahisama ni? Nya unsa may kinabuhi ni Kristo, di ba kapahari sa Dios? Gatuman sa kabubuton sa Dios, bahala na sa ilansang sa krus, gisakit sa wa niya igsapayan. Importante di niya pakyason ang Dios. Kay nga naman, tungod sa usa ka dako kaayo nga kamatuoran mga igsoon nga bason hatagan nato nig dakong bili sa atong panahon karon. Unsa mga dakong hinungdan nga adunay kinabuhing dayon. Mao gyud na. Nga sa kinabuhing dayon langit ra magug impierno nang tuwa dito. Nasa mantalahin ani. Langit magita. Manang pangutana dinhi, unsa man gyud ta kamatinud-anon nga magpalangit, naisama ba ta ni atong gisgutan sa sambingay sa miaging Domingo sa usa ka tawo nga nakakaplag og bahandi, o di ba ka sama sa usa ka negosyante nga nakitagtalagsaon nga mutya nga kani silang mga tawhana gibaligya ang tanan nila, nawala na sila nahot aron lamang maangko nila kini mao talag sa mutya o kining mao nga bahandi nga nakalutan. Unsa man nato kaimportante ang pagpalangit mga igsoon. Mao nga kung importante kay nato sama nga bahalag di ta ilhon dinhi sa kalibutan basta nailhan tas Ginoo. Bahalag inon ta nga kabus tas kalibutan basta kay adunahan ta sa gingharian sa langit. Are we willing to do that? Kay kung mauna ang atong direksyon maigsoon, munang mo transfigure ta. Munang mapabalik ang atong kaugalingon di na sa paraiso. Ug mo ni ang gipahinumdum nato karon ning kapistahan sa mahimayaong pagkausab sa atong Ginoong Hesus maigsoon aron unta nga kita nga iyang mga sumusunod kay mamina matas ang pulong, maupod ni ang mahitabo nato sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. Nya mo po ni makita nato sa ato ang Kristohanong katilingban. Nga ang ato pong katilingban nga mga binunyagan mo transfigure po siya ngadto sa gingharian sa Dios, pagpahari sa Dios. Mo transfigure po ang atong Kristohanong katilingban ngadto sa katawhan nga nagpuyo sa paraiso. Meaning, kung kaniadto ang atong katilingban, kusog kay ng sugal, astang patay, pasugalan, astang pista, karon ni transfigure naman ta dinaundang na. Kaya nga kinsa maning manugal, kita ramang na mga lumulupyo. Pero for as long as kusog pa kaining kulturahan ato pang i-social media atong pari nganong dili mo misa og sugalan, gapasabot ana wa patamo transfigure. Kung kaniadto ang atong katilingban panos eleksyon, kusog kayong manawat og kwarta, karon wala na, anis na takaayo. Kaya nga naman kay kapahari man ta sa Dios, pero for as long as sige patag panawat og kwarta, hangul patakas kwartas kandidato, gapasabot atong gilimdan ang atong kaugalingon nga kita day mo ang kahimayaan sa Dios mga igsoon. That's why today we are reminded on that dignity
natong mga binunyagan. Isip katauhan sa katumanan, sa kahingpitan. Muna mga igsoon, manginaot kita, nga niining Dominguha karon sa ato nga kanunay nga pagsimba, sa ato nga pagpaminaw, sa pulong sa Dios ug pagkinabuhi nga gipadayag sa atong Ginoong Hesus, dinhi unta kitang mga Kristiyano sa atong panahon karon. Dinhi padayon ta atong amumahon, palambuon nato ang atong pagtuo ngadto sa Dios, atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus. Aron ta pinaagi ning pagtuuha mo kini mahimong mithi sa atong pagpakabuhi sa kalibutan ug magmadaugon unta kita sa atong pagpakigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan ug makasulod kita sa yuta sa saad nga atong puy-an ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.